alang sa nanagpangita. Levitico Kapitulo 11, versikulo 44. Kay ako mauman si Jehovah nga inyong Dios, busa, balaano ninyo ang inyong kaugalingon, ug magbalaan kamo kay ako balaan man. Kini mao ang himaya sa Dios, sa paghatag sa iyang hiyas ngadto sa iyang mga anak. Gusto niya nga makita ang mga lalaki ug babayi nga nakab-ot ang labing taas nga sukaranan. Ug sa diha nga pinaagi sa hugot nga pagtuo, sila mogunit sa gahom ni Kristo. Sa diha nga sila mga muyo sa iyang walay pagkapakyas nga mga saad, ug moangkon kanila ingon nga ila. Sa diha nga uban sa usa ka paghangyo nga dili ikalimod, sila mangita alang sa gahom sa balang espiritu. Sila mahimong kumpleto diha kaniya. Sa wala pa gihatag sa magtotoo ang talagsaong posibilidad nga mahisama kang Kristo, masinugtanon sa tanang mga prinsipyo sa balaod. Apan sa iyang kaugalingon, ang tawo hingpit nga dili makaabot niini nga kahimtang. Ang pagkabalaan nga gipahayag sa pulong sa Dios nga kinahanglan niyang mabatunan sa dili pa siya maluwas, mao ang resulta sa buhat sa Dios nun nga grasya, samtang siya miyukbo diha sa pagpasakop sa disiplina ug pagpugong nga mga impluwensya sa espiritu sa kamatuoran. Ang pagkamasinugtanon sa tawo mahimo lamang nga hingpit pinaagi sa insenso sa pagkamatarong ni Kristo, nga nagpuno sa Dios nun nga kahumot sa matag buhat sa pagkamasinugtanon. Ang bahin sa Kristohanon mao ang paglahutay sa pagbuntog sa matag sayop. Kanunay siyang mag-ampo sa manuluwas aron ayuhon ang mga sakit sa iyang kalag nga nasakit sa sala. Siya walay kaalam o kusog sa pagbuntog, kini iya sa Ginoo, ug iyang gihatag kini niadtong kinsa diha sa pagpaubos ug paghinulsol nangita kaniya alang sa panabang. Ang balaang espiritu ihatag ni adtong nangita sa gahom ug grasya niini, ug motabang sa atong mga kaluyahon kung kita maminaw sa Dios. Ang langit bukas sa atong mga pangamuyo, ug kita gidapit sa pagduol nga maisugon ngadto sa trono sa grasya, aron kita makadawat og kaluoy ug makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Mga Hebrehanon Kapitulo 4 versikulo 16. Moduol kita diha sa hugot nga pagtuo, nagtuo nga atong maangkon ang mga butang nga atong gipangayo kaniya. Kung kamo adunay pagbati sa panginahanglan sa inyong kalag, kung kamo gigutom o giuhaw sa pagkamatarong, kini usa ka ebidensya nga si Kristo mibuhat diha sa inyong kasing-kasing, aron nga siya mahimo nga tinguhaon sa pagbuhat alang kaninyo. Pinaagi sa gasa sa balang espiritu ngadto sa mga butang nga dili nimo mahimo alang sa imong kaugalingon. Kun atong hawasan ang kalag sa pagkinaugalingon, siya mohatag sa tanan natong mga kinahanglanon.